well for their daughter. So sa pandemic karon, so ang gina-wish lang nako sa iya jud kay good health jud. Mula sa nakaron. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wish you Blow na, blow. Blow. Kay atak. Hello mga kapatsi! Welcome! Ay, ganina, nahuman na ang birthday ni Chloe nga mga picture-picture sa mga friends, sa mga lula, sa mga tanan. Karon mag-open na pud og regalo. Kani ato unahon Chloe, open. Tanawon nato be. Yehey! Kini gikan ni si Ate MC. Gikan ni Ate MC. Yehey! Turno na Chloe. Turno na. Sige. Gikan ni Noel. Ni Ninong Noel. Yehey! Gikan ni Ninong Noel. Yehey, Chloe. No? Nice, no? Nice. Gikan ni Ninang Janelle. si Ninang Janelle. Gihatod ra, wala ni Anhi. Si Ninang Janelle. Ari, Yehey! Yehey! Tapos, gikan ni Ninong Stephen. Yung sa panda. Wow! Nagkaayo ni Chloe yung ano. Ito, Chloe, Wow! Daghana, oy. Gikan ni Kuya Ace. Yehey! Ano ito? Swimming. Pag-swimming? Pang-swimming ni Chloe. Galing kay? Mama o papa. Kay Mama o kay Papa. Special din ni Chloe, kay gikan ni Mama o ni Papa. Yay! Sulat-sulat ni siya? Yung tabuhan niya. Nice, no? Yehey! Daghana regalo, Chloe, galing kay Ate Rina. Yan kay Ate Rina, Yehey! Kay Ate Rina. Look how cute, Yehey! Kay Ninang o kay Ninong LA. Ninang Tita Mods. O ni Ninong Tito LA. Yehey! Hala! Ang sa ni Chloe? Ballpen. Wow! Akan siya? Mulihok din siya? Yay! Gahulat si Chloe. Diyan na Chloe. Yay! Mo sa tanan ang mga regalo ni Ace. Pasensya na itong ubang ninong ug ninang nga wala gi-invite, no? Tungod kay COVID. Ang kadto lang, madali-dali. Karong sunod, mas daghan pa aning regalo ni Chloe kay tanan naman niyang ninong ug ninang ang imbitaron. So, guys, hantod sa sunod nga mga videos. Bye-bye!